Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Atong padayunon ang pagampo alang sa kahiusahan sa tanang tao sa tibuok kalibutan, labi na gyud natong mga sumusunod ni Kristo nga aton tang mapuy-an ang tinuod nga kinaiya isip mga anak sa Dios. Atong pasalamatan usab ang Ginoo ug iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga nagpakita nga nakighiusa kanato dinhi gikan sa tibuok kalibutan ang namalit sa atong mga slots para sa atong mga proyekto dinhi sa atong parokya ug sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami, ikaluoy ang paghayag sa salabutan sa mga nagtuo kanimo. Sa kanunay, pasilauba ang ilang kasing-kasing sa siga sa imong himaya. Aron sa walay hunong muila sila ug sa tinuoray mudawat sa ilang manunubos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ginutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Jesucristo ug nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya ug dili sa tubig lamang kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuoran man. Adunay tulo ka saksi, ang Espiritu, ang tubig, ug ang dugo, ug nagkauyon kining tulo. Kung tuuhan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuuhan nato ang pagsaksi sa Dios, ug kini ang iyang gisaksi bahin sa iyang anak. Busa kadtong nagtuo sa anak sa Dios, nagmatuod niini diha sa iyang kasing-kasing, apan ang wala motuo sa Dios, nag-isip nga bakakon ang Dios, kay wala man niya tuohi ang gisaksi sa Dios mahitungod sa iyang anak. Ang gisaksi mao nga ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa sa iyang anak kining kinabuhia. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan, apan ang wala modawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamo niini aron kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Himaya ang Ginoo, O Jerusalem. Himaya ang imong Dios, O Sion. Kay gilig-on niya ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gibindisyonan ang imong mga anak diha kanimo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Iya kang gihatagan og kalinaw sulod sa imong kautlanan. Gibusog kaniya sa labing maayong trigo. Misugo siya sa kayutaan. Makusog nga midagan ang iyang pulong. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Gisangyaw niya ang iyang mga pulong kang Hakob, ang iyang mga lagda ug ang iyang kasuguan kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod. Wala niya ipaybalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Juan ngadto sa katawhan, ang tao nga mianhi sunod kanako, mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Wala madugay miabot si Jesus gikan sa Nazaret sa lalawigan sa Galilea ug gibunyagan siya ni Juan didto sa suba sa Jordan. Sa paghawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya nga nabukas ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon,
ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang mudawat ug motuo nga si Jesus mao ang Kristo or mao ang Mesiyas, mao ang anak sa Dios. Sa may mahitabo niya, mabuntog niya ang kalibutan. Kining kalibutan, mga igsoon, mao gid niya ang atong kaaway. Saman, motuo mo ana nga ang kalibutan mo'y atong kaaway. Ngayon ko no, lingi ay magtupad ing na nakig-away pakas kalibutan. Kinsa ninyo dinhi ang nakig-away sa kwarta? Ano bang di ganahag kwarta? Nakig-away sa balay, nakig-away sa iyang yuta, nakig-away sa iyang mga alahas, nakig-away sa iyang mga dungog, nakig-away sa iyang gahom. Ano bang dili siya ba makigsuod? Perting suura. Suod kay nato ang kwarta, makigpatay kita tungod sa kwarta. Suod kay natong yuta, makigpatay kita anang yuta bisag gamay kayong irog-irog sa utlanan, lapas-lapas anang kural, halak kini haay gidayon. Away gid anang dungog o gahom na sige paggubat ang Russia ug ang Ukraine tungod ana, away anang dungog o gahom. Ang uban na nag-away silang naong kana sinawayay anang naong, bullying anang mga naong tungod lang anang ilong, tungod lang anang mata, tungod lang anang unsa pa na diha. No. Ang uban nakig-away tungod lang sa iyang bana, makig-away na siya siyang isikataw nga agbay-agbayan siyang bana, makig-away na, di na magtingog, nakig-istorya lang iyang asawa sa pare, giaway ng pare. Kay ang iyang asawa magsigkuyog-kuyog sa pare, kay katikista man, liktor man. Siging kuyog sa pare, bisag asa misa niya gabi na kay mauli. Nabi ay misas gabi patay mga inana. Uy, masuko Haka mo be. Saman. Tinuod yun mong nakig-away sa kalibutan. Sabi ko no, itaas ko nung kamot katong nakig-away gis kalibutan. Hala. Tanawa, di ba mga buangon mong tanan? Suod sa kalibutan. Mauna ang mga santos, labi na gyud ang mga martyrs, gipakita gid nila nga ilag yung gibiyaan ang kalibutan hastang ilang kinabuhi. Kay matud pa ni Kristo, kung motuo mo nako nga ako ang anak sa Dios, ako ang Mesiyas, sunod mo nako. Nya kung mo sunod mo nako, biya igintanan. Wa na mangani lingi-lingi. Kanang niingon niya nga, Lord, musunod ko nimo pero uli sa kong kadiyot kay ako sa tong ilubong ang akong papang namatay. Pasagdi na mga patay, mulubong sa ilang mga patay, ikaw sunod nako. Napay usab ingon, Lord, bago pa kong gikasal, nanghid ako sa akong asawa, kay musunod ko nimo. Kanang magsigig lingi nga magdaro, dili kana kunong mukupot sa daro ba niya magsiglingi, dili na angayan ako. Okay, kung magdaro ka, mutanaw man jud kaghain padong ng si tawagan ng muana sa daro. Kaila pa mo anak? Kana bang puthaw nga mo anak ato siyuta ba? Punta? Lagi asaw na punta. Lagi mo na kung di nimo tan-awon magkabuang nag-asa na punta. Oy siguro masabod pa na og bato, bali nang imong daro. Mo na mo tan-aw ginang daro ang magdaro, pero magsikon og lingi, labi nag na 8-6 mo agi, magsigagana, sige duot ngadto, amo paka ng daro nimo kadugayan. Mo na yung Kristo di gyapon kaangayan ako. Mo na diri sa atong ebanghelyo gibutang gid diri ang kinaiya sa mituo ni Kristo. Kinsa may model
si San Juan nga magbubunyag. Sa iyang pagkagamhanan, sa iyang pagkasikat, sa iyang mga gibuhat nga ang mga tao nagtuo Ginoo na siya, giangkon gid niya, ang mosunod kanako labaw kay nako, di gani ko takos pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Niya dayon si San Juan diri sa atong unang pagbasa, niingon siya, di gyud mahitabo unta nga mawagtang ang atong pagtuo ni Kristo, kay ngano man naay tulo ka saksi nga gikan Dios Ginoo. Unsa may una? Espiritu Santo. Matud pa sa itong Ebanghelyo, ni kunsad ang Espiritu Santo. Nga ikaduha, ang tubig katong gibunyag ni Hesus ito sapa sa Jordan. O ang ikatulo, ang dugo. Ang dugo kanini ang gabitay siya sa cross. Diha nato makita nga Ginoo gid siya. Ngano man nabanhaw man siya, human siya namatay. Pero di ta mo tuos pagkabanhaw, human siya namatay, kutob rata sa cross, kutob rata sa pag-ingon, patay gyud. Ana. Beka mo karon, nituo mo aning tulo ka saksi. Tuo mo. Matod pa diri sa atong Ebanghelyo, pagkunsad kunos Espiritu Santo, paghawas ni Hesus sa tubig, niingon dayon ang Amahan, kini ang pinangga o ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Karon, gibunyagan na ba mo? Sige, gibunyagan na mo. Nituo mo ang inyong bunyag na kapahimo ninyong igsuon mong Kristo. Karon, ikaduha, andam ba mong ilansang sa cross? Bantay bitaw, ang hambugiro kay mustanan. Karon unsa may mga unsa may mga pamaagi aron malansang ta sa cross. Ang una, kaning pagpuyo niining Eucharistia. Kining Eucharistia mao ni ang atong pag-angkon sa kinabuhi ni Kristo. Unsa man ning Eucharistia? Kini ba? Ang dugo ni Kristo gipaagas mo nang ato i-consecrate dinhi ang lawas og dugo. Kanang gilansang sa cross, gidana na dinhi isip atong pagkaon, aron inigkaon nato kamao sad tang mopaagas sa atong dugo para sa kaluwasan sa uban, kamao sad tang mo hago sa atong lawas alang sa kaayuhan sa uban. Bikamong mga asawa dinhi, kinsa ninyo ang andam magpakamatay para malipay ang inyong bana. Tasang kamot. Sige. Wa man lagi ni pataas. Wa gyud mga asawa dinhi. Kana bang tuwa si nagpataas, anak ra gyud ko to ba siya ay mag depende sa napadiroy. Na nagpanagan na. Ay be kana anhin lantas mga bana. Kinsa may mga bana dinhi nga magpakamatay gyud. Literally magpakamatay gyud para kalipay silang asawa. Tas kamot. Wa gyapon. Bekin sa dinhing parisyoner nga magpakamatay gyud para sa parish priest. Taas kamot. Samot. Samot na. Si Kristo nagpakamatay para malipay ta. Ang unang nalipay pagkamatay niya, ang iyang mga kontra. Kaya ang iyang mensahe, love your enemies. Di porting lipaya siya mga kontra nga nagsiging larot siyang bungot, siging tamparos niya, siging latigo, siging bugal-bugal. Porting lipaya. Gilipay ni Kristo ang iyang mga kaaway. Wa gyud siya masuko. Kay dipa siya anak sa Dios, gipatay na to niyang nagsigi og dagmal niya. Diha nakita nga sa pagpaagas niya siyang dugo, wa gyud bisan usa nga yaw-yaw nga nalitok si Jesus, reklamo batok sa nagpaantos o nagpatay niya. Pasabot, kung ikaw asawa, gusto kang mo hatag sa imong dugo para sa kaayuhan sa imong bana, di gyud ka magyaw-yaw sa tanang gibuhat sa imong bana, di gyud ka masuko. Mao na
tinuod. Og ang mga banasad bisag unsa pay gibuhat sa imong asawa, bisag unsa pay iyang giyawyaw, unsay iyang gibuhat nga sakit na kay para nimo, di gyud ka masuko, di gyud ka moreklamo, kay imo namang ipaagas ang imong dugo para niya. Og anha diha makita nga ikaw anak sa Dios. Ako sad, bisag di pa mo mamalit og slots, di gyud ko magyaw-yaw, di sad ko masuko, mulaom ra gyud ko nga tandugon ang inyong kasing-kasing sa Ginoo sa atong amahan nga langitnon, aron mo palit mo slot ugma or karon. Gahapon ang atong halin sa atong DOPS niabot og 97 ka slots. Atong pakpakan ang namalit 97 katao. Niabot nag 16,510 ka slots atong halin, na apay 38,490 ka slots. So nagpaabot ko nga mga 130 naman ay kabuok ang regular na tong subscriber. Nagpaabot ko nga naon tay mga anang 130,000 nga subscriber, naon tay 38,000 nga mopalit og slot within this week. Tag 1,000 naman ni slot. Siyaro anang 130 tibo kalibutan man na 130. Nalay mo palit ana tag sa kabuk slot karong si manaha nya magsugod aning nanambong misa dinhi. Wa na humana. Karong Lunes sugod na ang operasyon sa pagtukod nato sa kumbinto. Naka-meeting na mi gabi sa atong mga contractors o kami sa PPC o sa Finance Council. Nag-agree nami nga magsugod na karong Lunes. Yes, pakpak. Nya kay magpista man ta dinhi sa Santo Niño ini ka 27 January 27 Biyernes, mao na sanay atong ihimo sa groundbreaking. Di ba? Pakpak yapon. Pasabot ini groundbreaking, paspas na tagpalit og slots kay pinaspasay mo sa nagbayad kay gakuan naman, galihok naman ang construction, di bayad kita. Na ato ning tabangan ha. Magpakamatay ta para ani. Haron mga kuan man kuno ning project ka, mga abot kuno ning mga usa ka tuig o mga duha nga tulo ka buwan, nga 15 or 14 months nga trabaho for kuan man ni 4 og 3 story nya na roof deck nya. Ang atong floor area mag-average og 280 ang iyang floor area sa kada floor, mga 1,117 ka square meters ang floor area ning atong tukoron. Di ba? Nindot no. Mahuman ni siya, dako kay ning ikatabang sa atong parokya. Dako jud kaayo. Nanatay formal nga kumbinto, nanatay formal nga social hall nga maka-accommodate og mga 250 katao more or less. Nya naasad tay kanang mga formal nga mga opisina sa atong pastoral council o sa finance council, na apagid tay mahimong mga guest rooms. Nindot ano mura mamog na subo nga kakanindot ani ako pagka-present ako nya na karong Sunday, siguro ako na ipakita ninyo ang mga perspectives aron sad mo malipay. Pero hibaw ko nga naguol mo kadakog bayro nun ana pa no dili oy, kung kitang tanan magtinabangay kay kauban ta diha ni Kristo, tagsa lang kaslat, palit lang mong tagsa kaslat kada buwan, kamong tanang naminaw aning akong misa ana kada buwan, palit lang mong tagsa kaslat. Di ba, dili ni dangatag duha ka buwan, mahurot na ning 38,000 nga nahibilin karon, remaining 38,490 ka slots. Mahurot ra gidayon Nya nindot man gunang mahuman natog pundo ang kwarta, samtang ang construction nagpadayon, kay di na ta maguol og mamatay ta anytime.
No. Kaya ako pwede man jud ko mamatay anytime o mapundo na, at least ang parokya magsigig trabaho, kuha agyutay para palit sa kong lungon, para palit sa bayad dito sa nitso ana og sa mga kanang bilar-bilar, aga may ray makuha tingali aning slot. Padayon na ng kumbinto, no? Ano niya makong tutukan? Wa may laing na maligyag slots dinhi, ako raman di ato sa ning hotdog palit. So paspasin ninyo kay basig hapit na sa niya ko mubiya kay 59 na biya ko. Si Kristo ba 33 years old ba ito siya nabiya. Niya ako 59 na. So anytime gini, labaw na ng inyong tupad diha na. Mga naong mga tiwasonon sa kayo. Uy, pamalit na mong slot, samtang di pa mo matiwas, no? Mamalit na ta. Para ni sa simbahan, mauni pagpakita nga gibuntog nato ang kalibutan. Kana bitang sigig pangandoy nga mabuhi pa ko, magtigom pa ko, mangandoy pa ko ani. Ayaw na ana. Mamiya na ta dinhi. Di ba? Pero samtang mo patamubiya, himuo nato matud pa ni Kristo, do what you can do today. Do not put on tomorrow what you can do today. Himua ang imong mabuhat karon. Ayaw pagsigig ugma-ugma sa imo untang buhaton karon. Ano? Muna sa atong kuan tubag sa Salmo niingon ta, dayga ang Ginoo o Jerusalem. Kining Jerusalem mao ni ang nagrepresent sa bag-ong katawhan sa Dios. Ang bag-ong yuta sa Dios nga mao kita mga binunyagan nagsaksi sa atong pagkaanak sa Dios sama ni Kristo, nadawat sa nato ang bunyag sa tubig, nadawat sa nato ang Espiritu Santo diha sa ato labi na gid sa atong confirmation, ug nadawat nato ang dugo dinhi niining Eucharistia. Matagkao nato ani ni ambita sa dugo ug lawas ni Kristo. Okay. Nindog na ta mga buotan. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita nga mamahimo kitang angayan nga tawgon og mga anak sa Dios. Busa mapaubsanon kitang muingon, Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga binunyagan magkinabuhi nga matinud-anon sa ilang dignidad isip mga anak sa Dios ug magmakanunayon sa ilang panaad sa pagsalikway kang Satanas ug sa iyang mga buhat ug moalagad sa Dios ug sa simbahang Katoliko. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sa higayon nga dasdason kita sa atong kahuyang, kalibog ug sa mga pag-antos nga magpalaban kita kang Hesus nga nakabuntog sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga panahon sa gubat ug kagubot, ibalik pag-usab sa Ginoo ang kalinaw ug kahusay sa atong mga hunahuna ug sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga pinaagi sa bag-ong kasangyawan, nga kita makakat-on sa kamatuoran ug muusbaw diha sa dalan sa kaluwasan ug gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga si halangdong tsupilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot.
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuohon nga nangamatay, makadangat na sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Makagagahom og maluluyon nga amahan dawata kining amo mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong katuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. Nagahangyo kami Ginoo pagpuangod sa pagdawat sa mga halad sa imong katawhan aron ang ilang gihuptan uban sa pagtuo mahubad sa ilang kinabuhi pinaagi niining langitnong mga sakramento pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao mihatag og way kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao maoy nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing way katapusan. Ug busa sa among kalipay nagaawit kami sa imong himaya duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daikon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ikaw ang among hari, kagahapon o karon, sa tanang katuigan, pagadaykon ka, walay tupong pagmahal na gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, udaghan salamat sa kayo mo. Daikon sa kanunay, simbahon kagayon. Santo Niño, gawad ko. Walay tungkol ang pagmahal na gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, unang ang salamat sa
Magampo kita. O Dios, imo kaming gipaambit sa imong sakramento, buhia kanunay ang imong gugma dinhi sa among mga kasing-kasing, aron mahimo kaming takos kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkaanak sa Dios. Ang Ginoong, ang Dios Amahan, maghatag nato sa tanang gahom. Apan mahitabo ra ni kung andam sad tang mosunod ni Kristo nga makamao sad tang mopasaksi sa atong dugo alang sa kaayuhan sa kalibutan. Muna, salamat sa mga tao nga ming hatag sa ilang kaugalingon dinhi nato pinaagis pagpalit sa atong mga slots nining atong divine unity, prosperity and satisfaction nga mga slots. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 16,510 slots. Niya ang available 38,490 slots. Niya salamat kayo kay karong buwan na makasugod na kita sa atong construction. Nya hinaut unta nga padayon ta aning muabag alang sa kaayuhan sa atong tibuok parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.